naghisgot ang atong unang pagbasa nga bag-ohon sa Ginoo ang nasod sa Israel. Nisulti siya niini samtang sila naulipon pa sa laing mga nasod o gi daog-daog nya matud pa diri makahimo na sila pagbuntog silang kaaway nya kadtong panahon na di sila kapananom sa ilang yuta, makapananom na sila, makatukod na sila ilang kaugalingong balay, gani paspas kaayo mutubo ang ilang tanom kay matud pa diri magtanom sila nag-ani na wapa gani mo mahumagtanom ang gasunod nag-ani na. So perting paspasa ang imagery nga ang abundance sa ilang kinabuhi mubalik ang kondisyon basta magsunod na sila sa pulong sa Ginoo. Pangutan na imong tupad nga abunda ra mo sa inyo. Way problema sa kaon. Ana kini ug atong tan-awon din sa Pilipinas karon murag wa man mahitabo kay apiki man kay pagkaon ang kadaghanan, labi na kay mahal na kayo ang presyos palitonon. Moabot ba ka sa Pilipinas no nga abunda kayo ta kanang mag-abot ang atong ani nga wa pa gani mahurot ang katong gauna di ana sa laing giani. Kasuway mo ana nga wa pa mahurot imong sweldo na nasa sweldong bag-o o pirming utang gyud, pirming utang. Kasagaran sa mga empleyado ra ba karon ang utang gyud mo ay galabi kanang nag-abot ba ang daan ug ang bag-ong utang dili ang daan ug ang bag-ong sweldo. Kami sa una ngadto sa bukid kanang mag-abot ang among ani wa pa mahumag galing ang kadtong mga unang giani nga mais na nasay anihonon lipay kay may ana nindot ba kasuway mo ana dinhisad sa liluan nananom sa mo diri no ana abunda kayo na pero kana ganing mo wa na jud kay matan-aw nga mais sa imong suok o niya kagulkol na kayo ang baro nga sudlanas bugas niya wa na sa anihonon ana panglingo-lingo na asa kataron ani padong. Kamo sang mga nagtrabaho nakasuway mo nga wa mahurot pa nimo gasto ang imong unang sweldo nya niabot na sad ang bag-ong sweldo kasuway mo ana wa na gyud. Oy mga looy kestanan kanus man na mahitabo nga mag-abot ang atong ani ang daan ug ang bag-o kung magsunod ta sa pulong sa Ginoo kay siya man mao'y mag-supply sa panginahanglan. Pero magsunod ganita sa pulong sa tao di gyud ta makasinati ni anang abundance. Nya unsa may requirement sa Ginoo para ang iyang pulong mo epekto ngan hinato? Kinahanglan bag-o sad ta nga tao. Dili bag-o atong naong daan naman ginignaong ning kasagaran apil na ning pari mga tiwasono naman ganing uban. Pero ang kasing-kasing bag-o ba? Bag-o ang kasing-kasing. O kung saan man pagbag-os kasing-kasing aron nga ang pulong sa Ginoo dili mausik saan man sa unang buhaton giling imong tupad ina bag-o na nang imong kasing-kasing diha na bag-o na kaning kasing-kasing mao ni ang simbolo sa gugma
Nya kanang gugma, ang atong gihigugma, maoy atong hatagan sa atong pagtagad o sa atong paningkamot. Adto nato i-dedicate sa atong gihigugma. Manay kuan ana. So kung ang atong kasing-kasing nahigugmas kalibutan, mga kalibutanong butang, daan pa na siya. Daan ba? Old self. Pero kung ang ato na ganing gihigugma, mauna ang mga butang nga tuas langit, wa pa man tumuabot sa atong kinabuhi, nya maunay atong gihigugma, bag-o na siya. Kinsay nahigugma ninyo dinhi og kalinaw. Tasa ka mo? Okay. Kinsay nahigugma niyo dinhi og kaaway. Tasa ka mo? Tanawa? Ilhan kayo. Gusto tag kalinaw, pero dumot to the max. Di gusto mahigugma kaaway. Ang gusto ni Kristo, aron makabot ang kalinaw, higugma ang kaaway. Di ba? Pero kung ang ato ganing kasing-kasing, nahigugma pas mga butang sa kalibutan, moingon kita, di, alkansi ko ana, madaot ko ana. Wa na, ang kalinaw, di na ginamuabot. Kuha mo? Usik. Usik kayo ang pagsimba kada adlaw, para sa musimba kada adlaw. Usik ay musimba kada Domingo, para sa musimba matag Domingo. Usik ay kanang pagsigig tuon anang Biblia, para sa nagtuon sa Biblia. Unya magsigi lang yapon tag pakig-away. Way kapuslanan. Maglalis na lang hinuon ta, hangtod yun wa nay kalinaw, alingog-ngog kaing paminahon. Muna usahay, ingno na lang tas mga dili hinimba, kanang inyong simba-simba, wa ginay kapuslanan. Tawgo na lang ning atong pagsimba og simba-simba. Saning daghan man kaning tao diri dapita, unsa man na reunion? Choir? Mga choir mo? Na, di naman gani mangangkon. Mga choir mo diyan. Mga choir. St. Vincent Choir. O lagi. Mga St. Vincent Choir ni. Muna nga, kanain ana, choir, niya, magsigig yapong linibakay. Niya, mga tapulan yapon kaayo, suguon dito sa balay. Unsa may resulta, ignore na kanang inyong choir. Kani mga lektor dinhi, nang lektor dinhi nga nindot kay uniform, nya napagi brunda ana, nindot kay sila tan-awon. Pero nagdumot lang yapo silingan, kusog lang yapo magyaw-yaw ngadto sa balay. Ingnon lang yapo na kanang inyong lektor. Samot na ning ni ang gasutana, kani ba? Kanang imo dihang misa-misa. Sana para mo na pangwarta. Di na ba tuhuan ba dili wa nay bunga, dili na makahatag og baayong bunga sa katilingban, labi na gid anang kalinaw, kahiusa, kalipay, tungod kay ang kasing-kasing nahigugma sa kalibutan. Kani man kung kalibutan mga igsuon, kung mo atong higugmaon, demanding kay ni siya. Mangayo gid ni siya. Unsa may iyang pangayoon? Hibaw mo kung say pangayo sa kalibutan? Wa mo kibaw? Iya ginang pangayoon ang atong lawas. Lawas gyud. Sige gina siya pangayo sa atong lawas. Mao na nga concern kita sa atong lawas. Magsigi gitag huna-huna sa atong lawas, gikan diris ulo nga regyos tiil. Tanawan na mga kalibutanon, colors buhok, lugit anang mga kuko, panumpay anang kuko, kanang sige ra gyud tan-aw sa lawas, patato, paputi-puti, panindot-nindot sa kurbas lawas, lawas gyud, siging lawas.
Nya kini ra bang atong lawas ug mauna ni ang atong atimanon demanding sa kaini siya. Unsa mo say pangayoos lawas? Ha? Pleasure, comfort, honor. Ganahan kining lawas nga kanabang lami gyud kanunay, lami. Nya hayahay gyud, hayahay. Ganahan kay ng lawas ana. Unya kanang sikat gyud siya, sikat. Nya kining tulo, labing minus kining tulo, pleasure, comfort, honor, atong ipakapin ang usa kay nindot sa kini power, power. Kanabang naadyo kas authority. Mao na pangyoon gyud lawas. Unsa may sunod? Ang iya aning bugtong source aron makabot ang pleasure, comfort sa tong usa. Honor, power. Unsa may requirement? Kinahanglan daghan kag kwarta. Mao na siya. Kinahanglan daghan kag kwarta ug mao na magsigi na tagpangwarta. Nya sa sige na tong pangwarta, nag-abot ng atong mga pagpangwarta, maggubat na ta. Maggubat kay ug imo ning kuhaan ang akong source of money, source of wealth, patyon tagyud ka. Nya mingon sa tong usa, kuhaon ko na kay para man sa ako sang pleasure, sa akong comfort, sa akong honor ug sa akong power. Sige, suway, patay kita. Gubat na, wa na'y kalinaw. Ang pulong sa Ginoo, muawha gid nato, first of all, mao sa nagisulti ni Kristo, kay siya man ang pulong nga nagpakatao, deny yourself. Pero ang pag-deny sa self, dili ka ng puasa, kay ang puasa, practice man nag-self-denial. Mao nang niingon diri sila si San Juan ang iyang mga tinunan, kami magsigi mamigpuasa, kada adlaw mamay magpuasa, kanang imong mga tinunan wa man na nagpuasa, sige ra nagkaon. Ang self-denial di ay dili ra di ay badili, kung dili kasing-kasing o hunahuna i-deny ang imong self. Pasabot ayaw na pangandoy anang pleasure, comfort, honor, power. Ayaw na pangandoy ana. Unsa may imong pangandoyon? Ang opposite. Unsa may opposite sa pleasure? Unsa may? Kanabang lami ba? Unsa may opposite? Kasakit. Pangandoy o kasakit. Matod pang Kristo, take up your cross. Kinsa ninyo dinhi ang nagampo nga Lord tagahay kog kasakit. Asa ka mo? Wa gyud ay. Karon problema biya ta sa ato mga slots dinhi kay hinay kay halin gisakitan na biya ang ato mga bayranan. Ya, wa gyud moambit sa atong kasakit. Amo na og moambit mo sa kasakit, i-deny ng inyong kwarta, ipalit nag slot. Yung kasakit sa daan na pa muambit tas kasakit, magsigitag pangitag kasakit. Pinaagi sa pag kaning gitawag og practice og charity, generosity. Kana siya maoy unang buhaton aron wa natay pleasure kay minus kag kwarta, wala kay mapalit nga pleasurable kanang lami. Ana, ikaduha ang comfort. Unsa may narabata de electric pan nya gaplano sa tang ato ning ipa-aircon atong simbahan. Adili man na mo'y comfort nga atong gipasabot. Kanamang sa self na comfort ba? Ato nang buhaton, communal man na siya, nganong atong himuong maayo atong ventilation, maayo atong lingkuranan, maayo atong simbahanan, aron ipakita nato sa Ginoo nga gimahal nato ang lugar nga iyang anha ta mag-abot niya. Pero sa atong self, unsa may buhaton nato? Unsa may dili comfortable? Unsa may opposite sa comfort? Tawan.
Ha? Antos. Mauna siya ang pagpangalagad sa uban. Servant, mahimot ang mga servants. Kaya ang comfort kadto man tong amo, magsigil to tinambid. Ang servant, sige hagsogo, wapa gani mahuman ang usa ka buhat, gisogo na sad. Di gyud comfortable ang kinabuhi sa usa ka alagad. Ngilingi ay mong tupad. Ing na alagaran ti kasugod karon. Yan na. Ayun na. Di gina comfortable. Pero kanang mga taong di mo alagad, magligid-ligid na comfortable kay kinabuhi. Mga mura mamog siniswerte, ligid-ligid lang, inigbangon, kaon dayon, yahaya gud ninyo. Ana. Pero ang kana yung magsigtrabaho, magsigi og alagad, nindot kay na. Di comfortable. Nya kadtong honor, sa may iilis na tos honor. Saman. Simplicity. Ayaw na pangandoy anang mahimo kang center of attraction. Unsay gihatag sa Ginoo, maulay puy. Kung di jud ka kapalit og cellphone, ayaw pagpalit. Kung maura gid na imong naong, limpyuhi lang na, ayaw na lang na siya usab-usaba. Di ba? Kung mao gid na imong buhok, ayaw na kolor-kolore, riban-riban, kay gagasto-gasto lang ka. Ano bang, what is there, be contented. Ayaw na pangandoy nga, ikaw gay pinakagwapa, pinakagwapo, pinakasikat. Ayaw na. Simplicity. The desire to be silent or to be unknown. Muna si Kristo, wag siya ay pagsigig pangandoy nga magsigig pasikat hastang mga santos. Simple ra gyud kay sila kinabuhi. Balik-balik ang gisulob, balik-balik ang gikaon, wa gani hapit gikaon, wa gay hapit balay. Nya kining power unsa may giingon ni Kristo, pagpakamatay para kaayuhan sa uban. Ayaw kay ang power god mupatay man ang power. Kung ako'y powerful, supa ka nako, patyon ti ka kay na ako'y power. Pero kung ako dili na ko powerful, bisag imo pa kong patyon, di ko mo reklamo kay ikaw may naay power. Muna si Kristo nagpakamatay gyud para nato. Katapusang lingi sa imong tupad ing na musugot na koron og imo kong patyon. Ing na. Kanindot kaha kung pulos na ta ingon ana. No. Patay-patay og sugo or patyon gyud physically. Okay ra gyud kayo. Apan kitang tanan nagsigi jog resist aning gitawag og pagpakamatay para sa uban. Munang the highest love matud pa ni Kristo is to lay down your life for your friend. Kanindot kaha kung mao na nay buhaton sa Russia ngadto sa Ukraine, buhaton na sa China nganhis Pilipinas, imbis nga i-oppress ta niya diha nang atong unsay tawagan na diha South China Sea ba na, West Philippine Sea ba na, magpakamatay na ang mga Chinese aron alagaran ang iyang mga foreign kanang counterparts. Nindot kayo niya ang mga managsilingan, iyan ang patyon, ang iyang kural, aron di na kayo pitos ang agianan sa iyang silingan, niya iyang gubon, niya nindoto na niyang agianan silingan. Nindota na. Og mao na nay gisaad sa Ginoo nga kung sundo na ko ninyo, matud pastubag nato sa Salmo, ang Ginoo nagsultig kalinaw alang sa iyang katawhan, nga ang iyang katawhan nga naghatag og pagtagad sa iyang mga pulong, unsay mahitabo, malinawon naa ang kalinaw.